Sa kanunay siya ang atong gisanti, nga nagtultol kanato kang Hesus. Sa pagsubay taning dalan nga pigpot ug malisod, siya ang lig-on nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masuktanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahe siya nagpainag, milagrosa nga Birhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masuktanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahe siya nagpainag, milagrosa nga Birhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Puy-an o bansayon na ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma palambuon ta. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Maghiusa